Dunay bag-ong tourist destination sa Lanao del Norte. Atong suroyon ang Nunungan Lake, pinaagi nining report. Human sa kilo-kilometrong biyahe, gikan sa sentrong bahin sa lungsod sa Nunungan sa Lanao del Norte, maabot nimo ang Gipasigarbo nilang Nunungan Lake. Makahinganga nga talanawon tungod sa katinaw sa tubig ug ang Mount Inawayan nga daw mga may kanimo. Pwede kang musakay sa floating cottages nga makalingaw atol sa adventure sa lake. Mabati nimo ang kabugnaw sa panahon tungod daw muhalok kanimo ang gabon sa lugar. Si Mike, Mga kapuso, wala may makita mo siya kanina nga tugnaw na. uyog-uyog ang So, imo makita sa akong likod. Ano siya na? Napami sa lake, napami sa lake. So, mga ni karon zero na gyud. Definitely, the provincial government is very supportive sa administration ni Mayor Mamay. Ang among presence diri karon, together with me are the employees of the provincial government. Daghang wild berries usab ang pwede nimong matilawan nga naalang palibot sa lake. Plano karon sa LGU nga paninduto ng lugar aron mahimong tourist destination sa probinsya. So namanguti ito ko dire. In fact ato mga rides nangabot na. So gikan sa China, napoy gikan sa Manila kag tuloy-tuloy na ka grupo atong giorderan ng mga rides. Pahimangno lang sa mga planong mobisita sa lugar na sundon gihapon ang health protocol kontra COVID-19. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.